Sa cellphone video, pugsanong giguba nining duha ka mga lalaki ang kandado sa roll-up door sa usa ka establishment sa MacArthur Highway, Matina, Davao City, pasado alas 5 kaganyang buntag, Setyembre 2, 2024. Nakasuot og helmet ang usa sa mga lalaki. Sila ang mga kani-empleyado sa Agdao Cooperative sa Matina Branch nga gipang-terminate sa trabaho. Daling narespondihan sa Taluma Police Station ang nahitabo ug nasikop ang mga lalaki nga nakasulod na sa opisina sa kooperatiba apan walay nasikwat. Matud ni Michael John Hestopa, ang General Manager sa Agdao Coop, tulo na ka mga branch nila sa Davao City ang gilungkab silang kanhing mga empleyado. Gi-force gud nila og lungkab ang ato ang branch sa Matina og sa Mintal branch ilang gibuak ang sa amin dito para maka-entry sila og ang Kalilan branch ilahang gikuan. By means of force, gilungkab gud nila ang maong mga branches nato, tulo ka branches. Mismo ang gwardiya sa establishment ang naka-video sa gihimong pagpanglungkab sa mga nadakpan. Daghan sila ang sa Matina na ay duha karon nga gidetain sa Taluma Police Station. Nga maoy katong duha nga maoy akto nga naglungkab na videohan man sila naa sila karon sa Taluma Police Station. Dito man gikan si Attorney Martinez para mag-file og coercion. Kay we have 12 hours para i-detain sila para maka-file og complaint para ma-inquest sila. Gikumpirma ni Hestopa nga nitong Marso 2024 gipangtanggal sa trabaho ang mga suspect pinaagi sa Special Representative Assembly. Mga existing employee patong duha ka na detain. They are under kanang suspension karon because of the ilahang gipangbuhat. So dipugos gyud sila, especially with the help of the terminated employees, ilang gipugos gyud og lungkab ang ato ang mga branches. Nasayran nga dunay tensyon sulod sa Agdao Coop ug duha na karon ang nagbarog nga board of directors. Sila Hestopa ang miangkon nga daang nagdumala sa board ug ang grupo nila Alexander Malaki nga bagong general manager sa interim board sa Agdao Coop nga namuntar pinaagi sa assembly nitong milabay nga bulan nga gipatawag sa Cooperative Development Authority kun CDA. Subay sa report 15 ka mga individual ang naglungkab sa lain-laing branch sa Davao City ug walay nahimo ang naka-duty nga mga gwardya tungod sa kadaghan nila. Gibarugan sa kampo nila Hestopa nga walay tinuod nga mga dokumentong hatag ang CDA sa gihimong assembly nitong bulan sa Agosto ning tuiga. Dihang gipangayuan sila sa Agdao Coop. Bugtong ang photocopy ra sa dokumento ang gipakita sa CDA ngadto sa kampo nila Hestopa ug gi-question nila ang gihimong assembly. Ito nila mo take position kay tungod na ay kanang na conduct manggod nga representative assembly SRA. However, kaning SRA karon questionably kay wala ta ka dili na to ma-verify kung sakto ba ang quorum nga nahitabo dito. Kay ang ilaha manggong nagpalaban manggod ni sila dito sa CDA, government agency, nagpalaban sila nga magtawag og SRA. However, first time nga nahitabo nga ang gobyerno nagpatawag og SRA nga confidential dito sa San Pedro College Gym nahitabo katong August 18. Nakakustodiya karon sa Taluma Police Station ang duha ka mga dinakpan. Matud ni Police Major Genesis Uriel, ang hepe sa Taluma Police Station, kasong coercion ang gipasaka batok kanila. Actually, ma-fall siya under robbery sana, pero they choose to file case as coercion lang. Kasi inutusan tong mga former employees na pasukin yung branch ng Agdao Cooperative. So, nangyari kanina siya na appear dito sa police station natin si Jessa, ang previous manager ng Matina branch ng Agdao. So, upon report niya rin ang police natin na responde sa branch to arrest the personalities na naglungkab to sa nag-ransack sa branch, tinira yung padlocks. So there were possible entry na nangyari, sir. Kasi sinira mismo yung padlock and nabidyohan mismo ng security nila ang insidente. So but lamang ipakita sa kapulisan nga patas ang ilang implementasyon sa balaod ug wala sila gidapigan sa duha ka mga board of directors sa kooperatiba. Problema sa management. Kasi yung previous management is gusto palitan ng Agdao Cooperative ng bago. So ayaw pumayag ng previous management and there is ongoing case sa kanila. So actually may case sila nasa Court of Appeals na. So although wala pang order na ma-assume na yung bagong management. Nagpetisyon na sa Court of Appeals ang kampo nila Hestopa aron mapagawas ang Temporary Restraining Order kun TRO.
we petition the Court of Appeals for a temporary restraining order and nullification. Petition for nullification to nullify their SRA because ilaha laging gi-confidential, illegal ang ilang gibuhat. So karon gitagaan karon sa CDA og certification nga mao na ni karon ang bag-ong interim board katong result sa ilahang SRA ug mao na ning bag-ong interim management. Gisulayan pa sa Newsline Philippines nga makuhaan og pahayag ang CDA kalabot sa issue apan walay tawo sa opisina kay dunay seminar. Ang Agdao Cooperative dunay 15 ka mga branch sa Davao City. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.